Let your song be sung from mountainside. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Nga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod, nga unta mahatagan og mga kasulbaran ang mga problema nga atong giatubang karon, labi na kining kagubot, panag-away, gubat, aron makabot nato ang tinuod nga kauswagan. Iampo po nato padayon ang atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi sa atong mga panginhanglan, labi na ang sigig palit sa atong mga slots para sa pagtukod nining atong kumbinto, nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagatultol kanamo nganha kang Kristo. Himoa nga ang mga nagsunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlo gikan sa basahon sa Eksodo. Si Moises miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnon ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo ug mangutanak sila kanako kinsa may inyong ngalan. Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob nga nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Adtua ug punduka ang mga kadagkuan sa Israel ug sultihi sila, ang Ginoo, ang Dios sa inyong katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, mipakita ug misulti kanako. Siya miingon, nasayod ako ug nakita ko ang gibuhat sa mga Ehiptohanon kaninyo ug nakahukom ako pagkuha kaninyo sa Ehipto, diin gidaog-daog kamo ug
pagdala kaninyo ngadto sa yuta sa mga Kanaanhon ug sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon ug sa mga Hebusihanon. Tabunog kadtong yutaa, ang akong katawhan mamati kanimo. Unya uban sa mga kadagkuan sa Israel, pangadto kamo sa hari sa Ehipto ug ingna siya ang Ginoo, ang Dios nga mga Hebreo nagpakita kanamo. Busa tuguti in taon kami pag-adto sa desyerto sa gilayon nga 3 ka adlaw nga pagbaktas kay maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Dios. Hinuon nasayod ako nga dili gayud kamo tugutan sa hari sa Ehipto gawas kun pugson siya. Gamiton ko ang akong gahom ug silutan ko ang Ehipto pinaagi sa mga milagro nga buhaton ko didto. Pagkatapos ni ana, tugutan kamo niya sa paggawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Ipahibalo sa kanasuran ang iyang mga buhat. Hinumdumi ang katingalang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang mga kahibulungan ug ang mga panghukom nga iyang gibungat. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan nga iyang gipalungtad sulod sa 1,000 nga mga kaliwatan nga iyang gihimo tali kang Abraham ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaak. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Iyang ipadaghan pag-ayo ang iyang katawhan ug gihimo silang mas kusgan kaysa ilang mga kaaway. Ang ilang mga kasing-kasing iyang gipangusap aron ilang dumtan ang iyang mga alagad. Ang Ginoo nahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, umari kamo kanako kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Matod pa sa tubag sa atong salmo, ang Ginoo na hinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Usas mga kasabutan sa Ginoo niingon siya, ug muari mo nako, ako gid mong tagaan og pahulay. Ang inyong kinabuhi sayon og gaan. Kumusta maron inyong kinabuhi? Sayon o gaan o bukat? Sumo gidon ta na ang mahitabo sa tanan nga musimba, inighumag misa, sayon o gaan na ang atong kinabuhi. Kay miduol man ta sa Ginoo. Pero inighuman sa misa, magsigi lang gyapon kag panghupaw, magsigi lang gyapon ka o hinuktok, madiin-diin lang yapon ka o pangitag solusyon sa imong problema, murag kadudahan ang imong pagsimba. Ligilingi imong tupad na gaan na ang imong pamati ron. Ina ka no? Sa in relation sa imong asawa, gaan imong gibati. In relation sa imong bana, gaan ra imong gibati. In relation sa imong ugangan, gaan ra imong gibati. Sa imong mga anak, gaan ra ba imong gibati? Sa imong office mate, gaan ra ba imong gibati? No. Sa imong parish priest, gaan ra ba imong gibati? Mao na mga inana. Nya kanus aman mahimong tinuod ang atong pagsimba, ang atong pagduol sa Ginoo. Di ta mo ingon nga inigabot na to sa Ginoo, tagaan din ta niyag pahulay. Niingon siya, sunda ko ninyo. Naay kuanoy, naay sugo. Sunda ko ninyo, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu. Sabot di ay ang pagduol des Ginoo mao ang atong commitment nga mosunod taniya. Mao na si Moises sa unang pagbasa ni duol sa Ginoo pero gisugo sa Ginoo. Nya ni sunod ba si Moises? Nangutana siya, unyag moadto ko kinsa may imongan nga akong isulti nila. Mao to nga pasabot si Moises willing nga mo sunod. Nya kinsa may ngan sa Ginoo nga iyang gisulti. Kisingan. Wa mo naminaw. Unang pagbasa wa mo naminaw kinsa iyangan. Ako mao ako. I am who am. Nya sa Hebreo man tingali nga pinulungan, Yahweh. Muna, ako, mao, ako. Pasabot ani sa philosophy, He is the existence. He is the life. Siya maoy kinabuhi. Siya mao ang
nakahatag og kinabuhi, ang way sinugdanan ug way katapusan. Dili siya past tense, di sad siya future tense. I am who am. Karon mo na ang Ginoo, dili present lang gahapon, di sad siya present ini kasunod adlaw, present siya karon. Sige, pangutan ako ron na imong tupad, na nabati ba nimo nga present ang Ginoo karon buntaga? Nya, og present ang Ginoo sa imong kinabuhi karon, makaako day kag pamalikas atubangan sa Ginoo. Ha? Makaako kag pamalikas, makaako kag panglibak, makaako kag pamakak, kung mituo ka nga ang Ginoo present karon sa imong kinabuhi. Mao na ningon si Kristo, ako magauban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kita manggod usahay murag atong paminaw, usahay ang Ginoo absent. Mao na tungod aning maong batasan, dili na ta mutuman sa sugo sa Ginoo. He is always present. Muna nga niingon ang Ginoo ni Moises, ubananti ka, ako'y mag-uban nimo, gamito nako akong gahom aron matuman ang imong misyon. Kanabtang sugoon tas Ginoo, kung tamparuson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas ika, di madaoy kalisod ana. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabus, kalisod ana, di na nako mabuhat oy. Nalimot day ka nga ubanan man kas Ginoo kada adlaw. Mo na si Moises, ingos Moises, pagkalisura aning misyon na ingong Ginoo, ay kabalaka, mugaan lagi na kay kuyugan man tika, I am who aman, kuyog man ko nimo kanunay. Kita kaya nga tong una-hunaon mura magkita mo ay unya na lang ko musimba oy, unya na lang ko mukumpisal o mahunong na ginina kong salaa. Kaya ako di pa man jud ko kahunong, ang amon sa babaka ko atubangas Ginoo nga hunongon ko na ning pagpangabit nga makapangabit man gyud ko. Wa ka mo salig sa Ginoo nga kuyog siya nimo, nisalig ka sa imong kaugalingon nga murag ikaw rang usa galakaw-lakaw. Unya kun manindot na imong kinabuhi, moadto din ka sa Ginoo kay nagtuo man ka nga ang Ginoo naa sa kumpisalan, nagtuo ka nga ang Ginoo ni ara sa simbahan. Uy, ang Ginoo, I am who am oy, always present. Sige, lingay mong tupad. Ing na ay Ginoo dihan nimo pagbantay. Ay pagkumpiyansa kay na ang Ginoo kuyog siya nimo. Muna mangusi kay kasi imong anak, ang Ginoo nagtan-aw. Nya ningon ra bang Ginoo ang pingi yun nga dili mo magtamay bisan usa aning gagmayng mga bata kay pirmira ba ng ilang anghel to as akong atubangan ana mabita na usahay kita dinhi magsigi kita og pahinomdom nga ay gyud mo pagsigig sa ingon ana kana bang lisod-lisoron ang imong isig ka tawo ba sama ng pagpangural nga maglisod nag-agi imong silingan. Kaya ang Ginoo present baya, nagtan-aw biya sa imong gibuhat. Karon nagpahinomdom sa kus mga mudagan sa politika aning barangay o iski elections nga ikuyo ginatong Ginoo, dili ta mag-away, kana bang magtinabangay ba? Kaya na mag-uban mas stress gyud sus, hapit mi way tug, ngano man sige yung plano unsaon gyud pagdaog aning eleksyon na mura mo mga buang ngano maning kamot man kang mudaog, paningkamot nga makaalagad, paningkamot nga makapresentar kas Ginoo ngadto sa ibong isig ka tawo. Nya unsaon man sama sa gibuhat ni Kristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, nahimo siyang tuburan sa kagaan sa kinabuhi, kana bang rest. Nya kung kuyog nato ang Ginoo pasabot, ipakita nato sa atong isig ka tawo nga kuyog natong Ginoo, makahatag sa taog
kagaan, makahatag tag kalinaw sa kinabuhi sa atong isig katao. Ano bang makaingon sa taba, come to me all of you who are heavily laden and I will give you rest. Kinsa dinhing asawaha nga ni Aaron nga makaingon, ako pader, ako gyud ang rest sa akong bana. Sa kawan. Yeah, tira. Sige, bawo sa ta mga bana, kinsang mga banaha dinhi nga nakadungog na mo sa inyong asawa nga niingon, ikaw gyud ang makaparelax nako. Sa kawan. Yeah, tira. Akong manghoday kuan kay da. Risgado kayo. Sa ato pa kung naa ka ang imong asawa din agyod sa puton. Ang imong asawa din agyod magyaw-yaw. Ang imong asawa magsige nag-smile. Mao ba na nahitabo mga bana? Kaya relax ka, di na gina sa puton, di na gina magyaw-yaw. Kamu sa mga asawa mo sa mahitabo ang inyong bana din agyod magyaw-yaw, di na masuko, relax na kaayo. Di na mga bit, di na mutanaw na mga porn, di na manugal. Nganong di naman manugal? Tungod kay relax man. Kana magong sugal usay gitawag nag-leisure, pagpa-relax. Manang uban magsugal hangtod maadik na lang sa sugal. Kitay makaparelax, makahatag-tag kuan. Nya unsa man pagkahatag nato og ka-relax ato si katao, imitate Jesus. Matud pa niya, sunda ko ninyo, humble, gentle of heart. Dili masuko, dili magsigreklamo, kay mao man ang gentle, dili masuko. Nya ang kanang humble, dili mo reklamo. Ngobita na nga sige mong tagbaligyag slots dinhi, nya naa man say mamalit, wa gid hinaon mo paspas kay pagpalit. Igo-igo ra sad ba nga nagitay halin kada adlaw. Kada nato kakitag halin, marelax ako. Isip inyong Paris Priest, marelax ko eh. Di mo marelax diay, nag-report na ko. Sige, atong swayag. Ang atong halin sa SBF DAG as of yesterday niabot na og 34,677 ka slots. Pakpak. Nya makaparelax ni ninyo, naapay available nga 41,323. Marelax mo na. Pasabot ani, padayon pagitag palit. Nya mas maayo og mo palit mo based sa akong 4 slots challenge. As of yesterday, ang ato sang 4 slots challenge niabot nag 623 ka 4 slots challenge. So pakpak yapon. Akong gipangayo 1,000 lang. Karon niabot nag 623. Basig mo abot nig 4,000. Di perting haya-haya, ma-relax kita. Unya ang namalit sa daning atong slots kay nisunod man sila sa kinabuhi ni Kristo sa pagkamanggihatagon. Unsa mo say mailang bation? Sa tinud-anay, relax pod. Makaparelax ni sa ilang karatol, mahitungod og finances. Daghan kay ni testimonya nga sukad sila sigig palit og slot, din akay sila concern about financial matters. Din akay sila maratol. Unya, doon na pag bonus, may increase ang ilang financial capacity. Dili hinon tanan. Nasay uban nga wa gid nawan-an hinoy kwarta. Pero ang nakanindot, relax sila din ang maratol bahin anang mga bayron no suga, bayron no tubig, kanang tuition sa mga anak, din akay sila maratol anak. Nagani uban maingon, ako pader og di na gyud makaya, gikondisyon naman ako akong mga anak, pangundang lang usa mo dong, dai kay mao man ay importante nga di lang nato lisod-lisoron atong kinabuhi og nana sa tay kwartang moabot, balik lang sad mo eskwela. Nakunoy uban mo sugot, na sa uban magbagulbol, na sa uban di mo tingog. Pero
ang importante nga iyan ang gikondisyon daan isip ginikanan dili na baratol nga sa kong kwarta sa kong pa-eskwela ni unsa na lay kaugmaon sa kong anak mga binuang ka na nga naman ka ng pag-eskwela mo na maghatag og may kaugmaon sa imong anak kadaghan ako gigastuan wa gyud kahuman ang uban na say ubang nakahuman karon naputos na sa utang mo ari lang gyapon ako kay bayad na sa siyang utang nako ako pa'y nagastos eskwelahan unya karong nakautang na sad ako na say pabayros utang nga unsa naman taon ni mga tawhana niya kung tinuod pa nga ang pag-eskwela mo'y makahatag umay kaugmaon nganong ako ni apil naman sa Ginoo kog bayad silang utang mo mga ginikanan naman gimoy nang graduate sad nga mga anak unsa man kumusta maron sila nahimong maing kaugmaon anay uban pero ang uban, sus, nagpabugat dili lagi na assurance. Mahimo lang ng assurance basta ang imong anak na ni-graduate, kuyog niya si Kristo, nagsunod siya sa kinaiya ni Kristo, makahatag sad sila og rest. Ako sa una, pobre kestanan, antod karon pobre mangyapon, pero nakahatag kog rest sa akong pamilya. Ay waman nagsunod man naningkamot man kog sunod ni Kristo karon sang napari nako in my own little way nagningkamot sa kong makasunod gyud ni Kristo isipare o nakahatag sa kog ginagmayng rest sa atong parokya sa ubang parokya sa archdiocese nakahatag ko ginagmay nakatabang ko ba nga inigingon pader magtukod mi kapilinya wa naman mi budget tabangi mi bi karon ahimo ng kapilinya di naka-rest na wa man mo malipay nga apil mamuani kadto sang kang Thanksgiving ni Bishop Chupilo Kamumot naglisod sa sila ato dool sa daw na ko diri ang atong mga madre sa DST padir sus lisura gyud padir sige tir tabang ko ninyo na-raise po tong ilang mga 7 million dito nga kinahanglanon atong Thanksgiving di naka-rest kaya po mo malipay atong mga kaigsuonan din igo atong audit perting daganang nangalugpad nga mga sin naningkamot sa tatog raise og funds nakahatag-tag mga sobra mga 3,000 ka pligo nga sin ngadto sa mga almost 900 ka pamilya nakahatag tagamay rest nila atop lang atong ipanghatag pero may na lang to na di na sila mauwanan di ba wa gyapon mo malipay ana wa niya klaro karon kay sige sa magpalit diri og slots ana ni dagan na sa datong kumbinto nang inahanglan kitag kumbinto di ikaw man ana makarest na sad ta ngano man misunod bantas Ginoo pero kanang mga ni graduate nya wa magsunod og Ginoo dili rest ang ilang gihatag burdens sa ilang trabahoan hala away abot pa dinhi sa simbahan hala away gyud away muna akong gipangandoy nga atong mga political aspirants aning barangay o iske elections bisag unsang elections dinhi sa atong political arena hinaot unta kamong mga kandidato makahatag mo pahulay kagaan kanamong mga citizens dili unta makahatag og kabugat makahatag og problema tungod kay wa gyud mo'y Ginoo sa inyong kinabuhi ang kinaiya pulos mga tawhanon mga mapahimuslanon kamo na hinuoy nagpahuway og maayo kamo na hinuoy nagpaburot og maayo kamo na hinuon maoy ni supsup og maayo sa ginagmay nga buhis nga gibayad sa matag lumulupyo sa atong nasod pagkangilad ana sama sad nako kanang inyong gagmayng kolekta diha nga inyong ihog na sa dagko-dagkog jutay ug ako nang pahimuslan di na nako ibalik nganis atong parokya magkaga gining atong simbahan hasta kamo kaga gin mo kaignaong hasta ning akong mga staff dinhi managluspad ding naong
Pero karon tanawang ilang mga naong ikumpara ratong wapa sila dire mo duty, tanawa lang. Awa, di ba hapit na mga matay tungod sa katambok. Gamay na lay ko ang atakiho na ni sa high blood kay arang-arang masag yung mukaon. Atagaan yung pagkaon. Nyaog ako pa nang gibulsa ka ng inyong ginagmayng hatag. Ako nang supsupon sa kong kagalingon, magkaga tang tanan. So let us be like Jesus. Ato yung hatag ang rest. No? Sige. Lingay mong tupad. Ingna siya. Pwede kang makapahuway diri nako. Sige, ingna. Ingna, pwede kang makapahuway diri nako. Sige na. Wagin mulingi ang uban na yung mga yawan on dyan kayo. Nindota, no? Ingnos asawa ang bana, dong, pwede radyo kang makapahuway diri nako. Kung di na kay ka-relax na sa imong kabit, pwede radyo kang mauli and you can rest in me. O, di ba? Yan nindota na. Yan ay, manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, si Jesus mianhi aron paghatag kanato og pahulay human sa atong mga mabugat nga gipas-an. Busa masaligon kitang mudangop ngadto sa Ginoo ug moingon, Jesus, ikaw ang among kalinaw. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga ang simbahan magiya kanato diha sa mga dalan sa kalinaw ug sa pagpakighiuli. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga sila nga gitintal sa pagkawalay paglaom ubos sa mabugat nga palastonon sa ilang mga problema, mudangop kang Hesus pinaagi sa pagtugyan sa ilang mga kahingawa ug kabalaka ngadto sa ilang mga kamot. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga sila nga nag-antos ug gisamok sa ilang hunahuna makakaplag og kalinaw diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga sila nga nabugatan sa ilang balatian sa lawas makakaplag og kahupayan ug kaayuhan diha sa pag-amuma sa nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga si Halangdong Teofilo kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihataw og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadaotan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Nga sila nga nangamatay makatagamtam sa walay katapusan kalipay dito sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Jesus, ikaw ang among kalinaw. Langit nung Amahan, ang imong anak nagsaad og pahulay kanamo. Dawata kining among mga pangamuyo nga among gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Gining
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma
uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Numduman sa namo ang kalag sa among igsuong pari si Father Ike Herrera. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagkay ko ng imong anak, buhabot ka namo. Ang imong kingharian, ako managing pagod, dinhi sa yuta, paingon sa langit. Ang kalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ugpasaluha kami sa mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa mga pagsunay, hinualuwasan kami sa kanabutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang kingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan.
maanaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eukaristiya, himuang ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat sa Ginoo mao ang Diosnong pahulay, divine rest. Niya mahitabo ra ni sa tong kinabuhi kun mosunod sa ta ni Kristo nga mahimo sa tang tighatag ug pahulay ngadto sa uban. Pinaagi sa pag-practice sa gentle and humble hearts. So salamat sa naghatag og pahulay nato dinhi, nakahatag og kagaan ang namalit sa atong mga slots. So usbon ako ang atong halin sa SBF DAG niabot na og as of yesterday niabot na 34,677 slots, 41,323 slots pa ang available, tag 500 pesos per slot.
Nya sa ato sang 4 slots challenge tungod aning akong umaabot nga pagsaulog sa ikaupat ka tuig sa akong pagka-parish priest dinhi sa atong parokya karong August 6 na nasa tay 4 slot challenge nga nadawat nga niabot na og 623 ka 4 slots challenge. Niining tanan atong hatagag masipang pakpak ang atong mga kaigsuonan o ang Ginoo na nitandog sa inyong kasing-kasing. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because it's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I